Alam mo. Ta. Ito na tayo yun. Siguro. Uy! Ay, kasi balik ka. Alam mo. Hindi nyo ba? Buntag kan. Mag-video sa kong the whole house. Yeah, okay na mag-video sa iwan ko lang.
Untag ya. Pila mo ka buok gapuyo diri sa inyong balay po? Ito ka po. 7 people living in your house. Unsay kanang mga pangalan sa imuhang mga anak? Si Gian o si Jason. Ikaw. Kanang kung pwede mo na if kanang pila inyong monthly income estimated Pwede siguro. 9K per month. It's the estimated income of the family. Kinsay ga trabaho lang. Both parents are working. Ga renta mo diriya or inyuha gini? Okay. They're not renting. It's their own house. Asa nga kwarto ga katulog si Gian og si Jayzan? Kana first room. Maayo sad si Gian og si Jayzan sa ilahang pag-eskwela. Namoy mga scores sa inyohang mga test or grades. Naa? Ikaw, Jason. Ano ni mo ha? Ka? Pakita na to. Imo ang grado, imo scores. Sa imo ang Ato sa dupikit mo diyan. Ito mo diyan ba? wow. Show the camera. Honor. 93.12%. Sent me. Oh, January 2025. Nagkwarto na ba? Second quarter. Nagkwarto pa na diyan. Jizan. With honors, 90%. Wow. Another with honors for Jizan. Thank you. Na ano na mo? Yeah, na ano na mo nga kanang nag-surgery ka before? Okay, nakakaron? Ito nga surgery. Kuan man tong diri sa ubag niya ba? Nasa ilalom bitaw. The surgery of Gian's father is successful. Rato ya. Rato? Oh, rato ang question. Ano ini mo ya? Armando Cabisada. Ang imong asawa. Anajin Escopete. Father's name is Armando Cabisada and mother's name is Ana Jane Escobete. So naami ihatag pat ka 5 kilo nga pugas dayon 20 ka canned goods. Ipakita sa. Pat dayon kuan living support money 2K.
So, iingon ninyo nga ka ng Arondayon Jayan님. Siya ang nag-sponsor. Siya ang nag-sponsoran ni. Tomorrow to ya. Thank you kayo sa inyong time.